Mayong hapon mga kasap, what's up, what's up? Usat naman hapon, no? Gawa ta gamayng video, no? Kay murag dugayan tayo nakahimo na. Gimi ngayon kong tabi-tabi. Mayong hapon mga kasap. Kabusog kadunahan, kamusta lang tanan? Kamusta yung hapon karong hapon na? So, mga na punta ko ng tatawad, no? Atay sudan nga dry. Mo atol ning gijambol, atol ning gisagol sa kanon. Bicol Express kuno ni siya kung tawgon. Paksi lagi ni ron. Diet sa gamayng sa dakong plato. Naon ta? Sige ka mapuksak, yang ulog. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Kau na? Usa ka plato with Bicol Express. Hindi totoo yan. Tambok. Buang nga. Kalimut ba akong panghunaw, guys? Hindi lang. May manghunaw niya ko yung magkaon. Manghunaw niya ko yung magkaon. Nita ba, guys? Init ang kanon. Ngaon mo. Dunganin ko ninyo. Mukha mo, bungot. Makaunan ako ang bungot. Samok. Hello, it's me. Hello. Umay. Igo. 5 minutos o 15 segundos ang mga takaon, no? Dali tayo, sabay.